O karon sa sumpay ni bag-otang sugilanon, ang laylay ni Mila. Gaduda gyud lagi ko nga may nasadaan kitong tawana. Pero no, kinsa man gyud ka? Aw, gyud ka. Pug-on ta man gyud kang karahoa ka. Pug-on ta gyud ka. Aron nga mutuga ka sinuod, hangtod nga musulti ka nako sinuod kung si Kitsa gibuhang hisad-an. Ha? Mm. Uy. Taysa hala. Hala. Dili ka nga. Hala, Diyos ko. Hala! Husto ka kitong kalit nga. Katahap ng misantop sa kung una-una? Ha? Siya ka? Si Usting ka ang sadaan? Nga, hala oy, hala oy. Makasala man lang ta sa una-una ni Muting, oy. Pero, kitong nahitabo ni mo, God, nga mura ka gihamok. Mura dako-dako mo gyud kitong sala ni Muting. Unya, murag, parehas mo si Senyorito Stanley. Mura mo gipanghamok. Aw, laki pa man sabgana si Senyora. Ay, hala, ikaw gid ka ang sad-anteng? O nabahigan ka lang sa sala atong amo na tong hambugira? Ay, ay, pastilan. Galabad naman lang hinuon ang akong utak nga nagahuna-huna sa posible ni mong sala, ting, oy. Namo padayon ako sa gawas, oy. Dili una ko maghuna-huna og bisan unsa ay, kay kakapoy ay, kapoy. Linawon una nako nga ako ang utok. Ah, linawon sa din akong utok. Bisan unsa makadiyot lamang. Diha una ka ting. Ay, shit. Kasakit ng iliw kini akong atubangan, eh. Ay, bisit. Matandog siya sa akong brief every time nga muliho ko. Ay, giuhaw ko. Magko og tubig sa ref nga niya akong lawak. Ah, aray, aray, aray. Ah, ngano man eh. Mura man og nagkasamot ang kasakit ni ini. Eh, dili man niingon ini kasakit kagabi eh. Pero, nganong mas may grabe man ni karon. Murag dili na matandog. Eh, ay, sakit eh. Ah, umuwi nila dyan kong lihok aron makabarog ko. Ah, ah, aray, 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 ah, ay, ay, shit! Ah, kasakit. Ay, kasakit yun eh. Shit. Ay, hubuon ko niya akong kasunis, be. Ingon man akong brief. Aron, wa ni mo sabod sa akong samad. Ay, ay, buset. Kalisto yung ilihok ko eh. Nakuha na ako akong bakos. Idugan ko na lang sa paghubo ang akong kasunis sa brief. Inaayon ko lang mayo. Ah, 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 oh, shit! Kaptos! Ah, ah, ah. Naupot, napaubos na ako akong kasong na subrip. Ah. Masiyahay ng pamatiol nga. Wala na makasabot sa akong panit. Ipalayan ko na sa paghupo. Ah! Ah! Shit! Nasabot sa akong t-shirt. Ang akong... Ah, kalitse! Ah! Ay, kaptos. Kamay sabot sakit na kayo. Ah, mga karas sa batong gabi. Apan, ang karong parte na yung sakita. Tanawon ko ni Beko. Eh, tanawon ko ni Be. Kung sa Diyos sa ni Be. Eh, tingalig, may sugsug kini nga ka, nga kahoy nga habilin. Eh, hinungdan nga may sakit kinig maayog bisan pasabot lang akong tanawan. Ah! Ang akong kinatao! Ang akong kinatao! Ah, Lola! Lola! Help me! Lola, help me! Leche, Lola! Ah, leche. Makapila kay gayon ako nagsigi og dial sa numero sa airlines karong adlaw. Apan wa gyud gihapon. Mawa mobalik ang dial tone. Apan wa gyud gihapon nako makontak. Buset. Lola! Oh, si Stanley. Ang ako nga po. Help me, Lola! Help me! Coming! Lola is coming, apo! Ah, Lola! Lola! Arya! Unsay nahitabo? Diyos mio! Unsa ka nang imong gibuhat? Ngano gipaubos mo ka na imong karsunis? Iho, isulob ka na pagbalik. Dili na ka na mahimo nga makita pa ni Lola. Sige na, pagdali. Isa ka na, isa ka, isa ka. Lola! Padol, padol! Tanawa, tanawa! Tanawa! O, unsa? Tanawa ba? Ah, ah, apo, dili, dili na mahimo. You're too big na aron patanaw pa ko nimo niya na. No, no, no. Lola, No, no. please! Ngano ba? Unsa may nahitabo nimo, ha? Lola. Unsa may problema nimo? Oh, Diyos ko. Stanley? Ang imong Ibuto sa dagong samad ang akong kinatao, Lola! No! No! Ngano ka na, ha? Unsay nahitabo ni Ana? Unsay mo gibuhat ni Ana, Stanley? Wa! Wa? Dili mahimong wa. May gibuhat ka gyud nga. Kagabi, kagabi, ingong, ingong sa, nagdamgo lang ko, Lola. O, kumasayot sa akong gibuhat. Habi ko, gwapang babae, ang akong gigakos. O, gihap nga biyura dito sa may hardin. Apan, punuan na sa mangga ang akong gihap nga biyura dito, Lola. Nakita ka tong tanan ni Adel. Unsa? Pero, pero kamay garas sa kinigawi eh. Igor ang yapdos. Abang garo, naibuna ko sa, naibuna ko nga sakit na kayo. Dili na matandog sa kasakit. Hinungdan nga, giubo ko ang kasong na suprip. Ug mao na kini karon na nga akong nakita, Lola. Naputo sa sad akong samad ang akong kinatao. Ug, ay, Lola, tanawa sa. Oh my God! Stanley, ako! May nana nga nang gawas gikan sa samad sa imong kinatao! Lola, no! No! Dili may imong maingon ini kini, Lola. Kinanglang pamayo na kini, Lola. Help me, please. Shh! Ayaw! Ayaw paghila! Shh! Lola will help you. Mga kita sa doktor. Patambalan ta ka na sa usa ka espesyalista. Mamaayo ka, Stanley. Mamaayo ka. Eh, dili ko gustong mabutol ni Lola. Dili ko No, of gusto. course not. Dili ka na maputol, iho. Ah, karon dayon, mga do kita sa ospital. Patambalan ta dayon ka na, Stanley. Okay, let's go. Dali na. Tabangan ko ikaw sa pagbarog, ha? Ini, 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 ini. Ah, ini, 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 ini. Aray, aray, aray. Sakit, sakit. Sakit kayo, sakit kayo. Kumatandog, Lola. Aray, aray. Mas masakit pa ni karon. Iho. Help me. Sakit, aray. Iyo, Lola is trying to help you. Ini, ini, ini. Dali na, barog na. Wa na lain kita. Sige na, wa na lain sa makatabang na to. Dini karon kung dili kita duha. And so you have to help yourself to stand. Barog. Barog! Oo, kaya na kaya. Okay, slowly. That's it. Okay na. Aray, aray, aray. Okay. Aray, kasakit. Nakabarog ka na. You're doing great. Apo. Kaya mo yan. Kaya lagi mo. Ah, relax. Now, walk. Ug agakon ka ni Lola. Ini, ini. Ay, dili, dili, dili. Slowly. Dili ko makahimo sa paglakaw, Lola. Sakit kaayo ko matandog. Murag, murag maibot ang akong tinahi sa kasakit. Aray, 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 aray. Oh, kupti lang. Kupti aron dili mo labiyog. Aron dili ka masakitan. Kupti. Sakit. Yes, Ah, I know. sakit. Lola knows nga sakit. Apong iho, dili mahimo nga ako ang mukupot ni Ana. Ikaw mismo ang mahimong mukupot ni Ana samtang mulakaw kita paingon sa ubos. Okay? Busa, sige na. Kupti na ka na, ang dili mo labyog, ug makaabot na kita sa silo. Okay? Okay, okay. I will, I will. I will try, Lola. Okay, try it. Ano? Aray! Singit ka pag-usab! Unsa ka tanan nimo, Stanley? Unsa po? Tanawa, tanawa, tanawa. My balls! No. Look at my balls! Apo, kinahanglan pa ba gyud nga mutan-aw ni ana sa Tanawa, Lola! You need to look! Your balls? Sige, sige. Mutan-aw na si Lola. Sayo na kay ka ng buhaton ni Lola. Ako nagpadako nimo ug naan nagdako ni anang. Oh. Ah! My God! My God! Iho! Wa pa ka na kaganiya, dili ba? Ano? Ano God. man? Ano may dagan ka ng imong samad sa imong itlog? Samot ka sakit nga. Ay, kung mula kang kulula sakit. No, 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 no. No! Kinahanglan madako dahil ikaw sa ospital. Eh, help! Mga ayaw kitag tabang sa atong mga saom. Mga kitag Sa help! sa dulo la. Ah. Layo bagay ka din sa mansyon ng atong plantation sa kaping kakao. Aray. Si Sinaring, Sinaring. Adoon ko na Sinaring. Pangayo, tabang. No, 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 don't leave me. No, Don't leave me. mubalik na ko apo. Mubalik ko dayon, ha? Diha ka una. Naring! Aray! Ah, shit! Sakit! Ah! Ah! Sabay ni tabo niya ang ginatawa. Ingon man eh! Ini! Aray! Lula! Lula! Magdali! Lula! Ah, ah, Nareng! Nareng! Animal! Nareng, hain ka na ba? Leche! Kay ganiha pa ko nagsigig tawhag. Dito pa sa taas, sa panwag yun kami tubag nako. Nareng! Animal! Hain ka ba? Ah, animal! Gihanga kong maagpagdali-dali ka naog. Ah, ang akong tuhod. May tukarang kasakit sa akong tuhod. Mo, murag, murag matumba ko sa kasakit. Ah, no, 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 dili mahimo. Kinahanglan makaabot ko sa lingkuranan. Ah, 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 kasakit aning ilakang. Ah, naring! Naring tabang! Ah, ang akong tuhod. Nga naman eh. Kalit lang nga. Nga dili ko na malakang. Ah, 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 ah.